So Matthew 5, 11 ug 12. Ako ning gitaytulan o ang kabulahanan nga sagad ang Kristohanon dili ganahan. Taas-taas ni nga title. Ang kabulahanan nga sagad ang mga Kristohanon dili ganahan. Balikon ko basa, bulahan kamo kun ayon ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa iyong pagsunod kanako. Munang gitaytulan nato ni kabulahanan nga sagad kita mga Kristohanon dili gyud ganahan. Ang realidad di kita ganahan. Ini. Imin ba? Now kay ganahan ba ka kung daog-daogon ka? Dili. Ganahan ba ka biyayon ka? Dili pod. Ganahan ba ka butang-butangan ka sa tanang matang sa kadautan bisa wala ka nang buhat? Dili yun. So munang atong title, kabulahanan nga sagad ang Kristohanon dili ganahan. So atong tikay mayo ngano man jud nga bulahan man kung daog-daogon ta biyayon ug butang-butangan kay nagayon ang 1 Peter 4:14. Pasig na mga Bible dia. Nagayon ang 1 Peter 4:14, mao bulahan ta niyo siya. Bulahan kamo kun pakaulawan kamo sa iyong pagsunod kang Kristo. Kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios ana ka ninyo. Amen. Muna nga kana di ay pagbiyay-biyay suon, kana din pag-criticize sa mga tao nimo nako, kanang pag-down day sa mga tao nimo nako kay kuno lahi na tanga reliyon, mga pagdaog-daog nila, mga pagbutang-butang nila o murag mulahi na ilang pagtagad nimo nako tungod sa iyong pagsunod ni Kristo. Bulahan ka. Karon nakabati din pulo nga bulahan kita lagi giingon ini. Pero sagad na itong reaction, pag naitaw nga mukan inis, di kita ganahan atong kawanon. Ba't ini kagabihon? Katuna na ito, nganong kinahanglan magmaya, nganong kinahanglan maglipay. Ngano man, kanang 1 Peter 4:14 ngayon siya, nagpasabot lamang kini na ang Espiritu, anaa ka na ito. So every time na naitaw, nga mo criticize nimo, mo down nimo, mo saway nimo, mo daot, mo biyay nimo, kana nag-remind ng tawhana nga naa ka espiritu gikan sa Ginoo. Siya lang ang gigamit, siya ang gigamit nga tao to remind us nga ang Holy Spirit, ang Espiritu sa Dios naa ka nato. Di ba? Muna karon nato ni nasabti nga kung naaday tao ang mudaot nato, praise God kay salamat atong Ginoo nga Lord, salamat kay ni tawhana nga imong gigamit nga ma-remind ko, mapahinumduman ko nga naa man day ko espiritu gikan nimo. Di ba? Na si Jesus, kung naay manghimaraot ninyo, iampo sila. Ngano man iampo sila kay sila mo nagkaingon ang mga nahimaraot ang nangdaw nato, sila mo nakaingon nga na-remind ka ikaw ako nga naa ta espiritu gikan sa Ginoo. And the moment gani nga atong suklian ang ilang pagdaot, ang ilang pag-BI, ang ilang pagdaog-daog o pagbutang-butang, sa panahon ng upalos na nila, the Holy Spirit mag-uol. Mag-uol siya. Nga naman, daw gi-reject nato nga gi-remind ita nga naa nato ang Espiritu Santo. Naa nato ang Espiritu sa Dios. So, munang niyo siya, pagmaya, paglipay. Di ba? Kung painumduman ay ka, ang Diyos, diha sa mga nagtamay nato, diha sa mga nagsalikoy nato, o gamay na lang ilang pagtagan nato, nag-remind ang atong Diyos na naa tayo Espiritu. Dili ka inanaon nila, dili tayo inanaon nila kung wala pa ang Espiritu sa Diyos diyan at sa atong sulod. Kung mo kay naaman ang Espiritu sa Diyos sa atong sulod, that's why giun-anita nila. Giun-anita nila. Kay matod pa dinhi, ang mga propeta sa una, giun-ani nila. Gipasipalahan nila ang mga propeta. Kay naa ang Espiritu nila. Amen? So karon sa imong kinabuhi, daghan na bang ipasipalan nimo? Amen sa mga nagkasinati. Daghan na bang ni-criticize nimo? Daghan na bang nagbutang-butang nimo?
Daghan na bang nagsaway sa imong pag-alagad karon? Or wala ba nagsaway nimo karon, wala nag-BBI, wala nagtamay? Ala, dili tabulahan kung wala magtamay, kung wala magsaway. Biblically, lisod kayong sabton, makaguol sa atong tawanon. But kung naay daghang magsaway, daghang magdaw nato, daghang mag-criticize nato, nagpasabot ang espiritu niya nato. So bulahan mo ng bulahan ta. Amen? Wow. Pasalamati ang mga tao nga nagtamay ni mo, nagbiyay-biyay nato. Pasalamatan nato. Hindi nato sila itong luhon. Instead, atong pasalamatan ng Diyos. Salamat Lord. Gigamit niyo mga tawhana to remind me na naaday ang Holy Spirit ako. So no need ko mo course aninina. No need ko nga mo alkontra sa imuhang pag-remind ako. So motoy number 1 nga punto nga ng bulahan ta. Ipay nung lumatas Ginoo nga naatay espiritu niya. Ikaduha, ang pagdaog-daog, pagbiyay sa mga tao, pagbutang-butang, makapadako sa imong ganti sa ginarihan sa langit. Amen? In verse 12, paglipay o pagmanya kamo kay dako ang ganti nga gitagana. So sa moment na nga biyay-biyayon ta, i-criticize ta, i-down ta, di tatagaan, dako importansya kay naanata ni Kristo, gamay ang ilang pagkakata nato, gamay ilang pagtagad nato, kana nakapadako Ginoo na sa imuhang ganti dito sa langit. And sometimes mag-uulta kung kuwakot ng sitwasyon na sa realidad yun, ang reaksyon nato is mag-uulta. Apan, giremay na rin kagabiyon nga kung muabot na, for example, daghan kang mga tao, mga amiga ni mga suod ni mga gin-anak ka karon, praise God, gipadakan sa Ginoo imong ganti sa ginarang sa langit. Amen? Ganahan mo tag akong ganti? Ganahan mo tag akong ganti? Gani dako ang gitagana ni Kristo sa ginarihan sa langit. So, pulo ka tao ba nang isaway nimo karon? 20, 30, 40. Mo bang naihap kung pila ka po? Ang mga nagdaot nimo, nagpasipala nimo, isaway ka. Kung nakaabot na nag-50, kadako nimo bulahan. Dako kayong bulahan kung nakaabot nag-50. Pero sa tawharon nato, sakit kayo. Sakit to kayo Pinoy. Ang reaksyon nato. Apan, ako kayo bulahan ta. Kaya nag-remind na nato sa atong reward dito binarihan sa langit. Huwag pasabot, kung naay kanaan law, nga magsaway nato, magtamay nato, kaya nangalagad tas Ginoo. Kada adlaw, gatubo ang imong reward, ganti sa ginarihan sa langit. Okay? Gatubo. So, every time na itaw nga mo criticize nato, Lord, thank you. Kaya nito mo na puro na akong reward. Apan, during that time, dili na ito masulti. Dili na ito masulti. Naman, lisod kayo gawaton sa tawhanan. But sagdi lang, at least, remind ka ng mga tawhanan na imong reward dito sa langit katumpi na. Aron nga dili ito na mumugno ang reward nato sa ginarihan sa langit. Dili tam sukli nila. Tungkol sa ilang pag-criticize na ito, ilang pagdaot na ito. Kaya ato po silang malusong o daon. Sila po ang na po sila ganti. Diba? Alakan sita mo daot, kaya sila magantihan. Kung kita mo'y daoton, kita mo'y gantihan sa Diyos. Kung kita mo'y manaot, sila mo'y gantihan. Diba? So, kung masabot pastor na magdinauntay lang tayo para puro magantihan, Dili po nga magdinautay na tadiris, puros danisi. No? So, ato dawato ng mga pagdaot. Kaya ang ganti na to, dili mawala sa ginarihan sa langit. So, nining mga pulong nga isuon, duwara kabutang, akong isir sa inyo ha, na pahinugdom na to, kung panahon na daoton ta, nagpasabot na ang Espiritu sa Diyos nimo. Kaduha, sa panahon nga daoton ka, kung tabayong kabutang-butangan, isalikway sa mga taong kalibutanan, nagpasabot na imong ganti sa ginarihan sa langit, nagatubo. God bless sa DC family.